Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. Non inimposumos a liquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kininigin po niyo bus kanagat sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Boy paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon may nga Miyerkules o gapit sa 5 na buwan sa Agosto tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon natagan pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhilamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong mga isgutanan karon nga buntaga mga kahigalaan. Unang gimonitor nga LPA sod sa Pilipinas nilambo na ngadto sa usa ka bagyo. Og nahimo na kining tropical storm nga Maymay. Straight to the point. Samtang Typhoon Dolphin gawa sa nasod padayong gibantayan sa pag-asa subay sa pagpaduolnan ini sa Philippine Area of Responsibility. Straight to the point. Pinalagi mga panahon na may gala, Agosto, Septembre, mag-Burmans na bida. Magsugod na gyud mga kaigalaan din ha ang uwan-uwan. Unya mag-uwan-uwan na anang baha. Unya siging impeachment dito, siging antos mga tao sa baha. Straight to the point. Orbida, ato ning hatagag pagtagad mahigal hala, padayon na lang ninyo impeachment. Kung siguro alang gyud nga kanang klaro lang gyud kay so far mahigala medyo alanganin man ang prosecution. Ato lang ning agi katawa-katawa mga sukitig paminaw. Kay kung alanganin, medyo dako tagbayad ining political circus karon. Ang katawhang Pilipinohon ra ba mo'y nagasto ani? O kining igasto ani mga higala. Straight to the point. O gitabang na tani mga kaigalaan nga makuhaan ning atong problema sa baha. Straight to the point. Binta-bintaha pa siguro kasama ni Store. Straight to the point. Sige lang, nato lang paminawon mahigala. Wa tay supak anang impeachment kung kinahanglan magyud ka nga i-impeach. Pero ayaw kalimti in taon ang flood control scandal. Straight to the point. O gagawas pa ni anak mahigala atong tubayon sad karon, kay medyo so far mga higala sa mga witnesses nga gipresentar medyo alanganin man kanunay mahigala prosecution ining kalakiha. Correct ka Straight to the dyan. point. At aning pagtagad robutaga sa atong pamanuban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sugod karong adlaw ipatumanas kagamhanan sa syudad sa Sugbo pinaagi sa Cebu City Transportation Office kun CCTO ang Uplan Bantal. Discipline zone o ginahanglang musunod ang tanang motorista, mga commuter o pedestrian nga muagi sa maong area. Straight to the point. Kata sa nagpagtagad robutaga mga higala sa atong pagaban-uban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang di ay surtihon kay taga Negros mahigala Occidental, maoy nagbinugtong nga mananaog sa Mega Lotto 645 jackpot prize. Kamingiga ni mga higala, gisulti ni mga tao. Pila ba ka milyon kini Inday Maris, ang iyang na daog mga sukit paminaw. Kagan tanig pagtagad robutaga sad mga kaigalaan kay doon naging mga taong surtihono ni Store. Doon na sige mga tao nga medyo may pagkasanggabon sa gyud. 645 Mega Lotto mahigala, 645 Mega Lotto 645 jackpot prize mga kagalaan 15 million as kangilngiga. Straight to the point. Katanig pagtagad robutaga mga kagalaan sa atong pagmanuban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa Pikas Bahin, Talisay City Mayor Samsam Gulyas personal nga misusi sa usa ka wing van nga gituhuang nagdala og mga basura gikan sa usa ka resort nga giingong misuway paglabay sa basura sa sitio Tabok, Sapa sa may barangay Haklupan, dakbayan sa Talisay kagahapon sa buntag. Straight to the point. Ang mayor dili magpanuko pagkiha sa mga magpataka og labay og basura sa bisan unsang bahin sa Talisay. Straight to the point. Samtang sa laing bahin Cebu City Mayor Nestor Archibal bukas sa pag-host og large-scale data center nga susama ngadto sa controversial nga Paxilica project didto sa Kauluhan. Straight to the point. Ning Paxilica maigala ato paning isgutanan mga kaigalaan, no? Dunay mga benefits ani, dunay mga pros and cons.
Dunay mga benepisyo pero doon na po mga higala mga negative ani mga sukid paminaw. Muna nga kinahanglan nga sa atong pagdesisyon ani kinahanglan studihan sa gyud maayo kung mas dako ba ang benepisyo nga makuha kontra sa porhisyo, ha? Straight to the point. Duha man benepisyo, porhisyo. Straight to the Tanaw point. na to ang percentage. Kung dako mahigala ang benepisyo ikumpara sa porhisyo, o delikado kung mas dako ang porhisyo kontra sa benepisyo. Ato lang nga pangyagi katawa-katawa mga sukid tig paminaw para dili ta mas stress, dili ta mas stress sa kabuntagon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin na balita sa kauluhan ng gubang bahin sa nasod, Senate Impeachment Court ni subpina na og laing kuha auditor nga giawhag pagpatimaw sa korte karong adlaw hangtod sa Agosto 11. Straight to the Ato point. ni hatagag pagtagad makigalaan. Basin pag maka-baus-baus mahigalang prosecution kay so far makigalaan kinaling gipresentar mga higala karon nga si Roderick Wamil. Ang bantayan sa mga tao manggod mas daghang magbantay mahigala sa cross examination kontra sa direct examination kay medyo laay pod ang direct examination. Kinini ang pagpresentar ni Attorney Lorna Kapunan. Kini si Kapunan mahigala matod pa banggiitan man taning abogada pero tingali tungod sa iya pong pangidaron na siguro Inday Maris. Parang ni kibra na siguro, ha? Si Attorney Kapunan mo nang medyo similaay na mga higala. Gilaay ang mga tao, mga sukit paminaw. Atol sa cross examination porbida. Ato ning hisgutan ha kay kining mao nga witness may gala unsay nahitabo atol sa cross examination. Kadadig pagtagad ro buntaga mga kaygalaan. Sa atong pagaban-uban usab dining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing nga bahin Vice Presidente Sara Duterte ni duaw sa gibilanggo nga sila nga Senador Jinggoy Estrada, Senador Rodante Marcolita ug kanhi kongresista Mike Defensor. Straight to the Kini point. uban pang mga iskutanan inyong mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Yeah. Super.